Dear Saint Joseph, build me a home made out of love and faith, not of stones, with rooms for Jesus and Mary to stay. For if I keep them near me, then I will never go astray. Karon ika-25 ka adlaw sa preparasyon sa konsakrasyon ni San Jose. Glory of domestic life, pray for us. Saint Joseph is the glory of domestic life. He loved, educated, nourished, and protected his son. He gave his entire life in loving service to Jesus and Mary. Joseph caring for the child as he has command. Iyang gigiyahan o gitudloan si Jesus nga mahimong nga masinugtanon o buutan nga pagkabata. Nga gani, hasta ang iyang trabaho, iyang gitudlo ni Jesus, ang iyang pagkapanday, o kat-on yun si Jesus sa iyang pagtudlo o pag-train kaniya. Ug sama kang San Jose, kanamo o kanato nga mga amahan, dakong kalipay o himaya kung maliwat nato ang atong anak, nga gani kung naay mo graduate nga cum laude or with honors, dako kayong kalipay kanato, labi na nga makugdungog ta nga miingon diwat din na sa amahan. Ug mausab kung maayo mo duwa og basketball ug miingon sad ug makadungog ta nga liwat gyud sa amahan kay maayong pagka-train. So Joseph trained and guide Jesus and become model of Jesus. Diha sa iyang pagkamahan ug pagkabana ni San Jose ug giunsan niya pagdumala ang iyang pamilya. Nakapadasig kanako sa pagpadayon ug pagdawat ni San Jose sulod sa among panimalay. Diha sa pagdebosyon ug pagpangayo sa iyang mga pag-ampo ug panabang. Mao nga nipalit jud mi og dako nga imahe ni San Jose ug among gibutang sa altar aron among makita iyang presensya matag adlaw. Nga diin sa akong pagkamahan ug akong pagkabana magpahinumdum kadako sa mahiyas ni San Jose. Isip, bana ug amahan. Nga himuon ako nga pinag-ingnan ug mabatunan unsaon pagdumala ang akong pamilya. Ug kami malaumon nga ang among mga prayer petition nga kalinaw, kahiusahan og blessing tubagon ug gihatag sa Ginoo diha sa intercession ni San Jose. Ug matud pa kung asa si San Jose, naa si Mama Mary and Lord Jesus. Ug si Lord Jesus dili kabalibad sa iyang inahan ug mausab ngadto sa iyang amahan. Ug diha sa gikot ni Saint Jose Maria Escriba nga Joseph loved Jesus as a father loved his son and showed his love by giving him the best he had. Ug diha sa iyang pagka-espirituhanong amahan, ako nagatuo nga ang the best iyag yung ihatag kanako. Mao nga karon atong padayonon ug papuy-on si San Jose sa atong panimalay. Ug diha sa atong pagpadayon ug pagpapuyo ni San Jose, ato sad nga gipadayon ug gipapuyo si Kristo. Nga diin mas maduol pa kita ug masuod pagayod sa Ginoo. Diha sa intercession ni San Jose maato ug ato yung maangkon ang kalinaw, kalipay ug kahiusahan sa pamilya. He will give us the best and He wants to bless our home. Mao nga Saint Joseph, glory of domestic life, pray for us.
Litany of Saint Joseph. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God the Father of heaven, Have mercy on us. God the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. noble offspring of David, Pray for us. light of patriarchs, Pray for us. spouse of the Mother of God, Pray for us. chaste guardian of the Virgin, Pray for us. foster father of the Son of God, Pray for us. zealous defender of Christ, Pray for us. head of the Holy Family, Pray for us. Joseph most just, Pray for us. Joseph most chaste, Pray for us. Joseph most prudent, Pray for us. Joseph most courageous, Pray for us. Joseph most obedient, Pray for us. Joseph most faithful, Pray for us. mirror of patience, Pray for us. lover of poverty, Pray for us. model of workmen, Pray for us. glory of domestic life, Pray for us. guardian of virgins, Pray for us. pillar of families, Pray for us. comfort of the afflicted, Pray for us. hope of the sick, Pray for us. patron of the dying, Pray for us. terror of demons, Pray for us. protector of the Holy Church, Pray for us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy on us, He has made him Lord of his household. and prince over all his possessions. Let us pray. O God, who in your loving providence chose blessed Joseph to be the spouse of your most holy mother, grant us the favor of having him for our intercessor in heaven, whom on earth we venerate as our protector. You who live and reign forever and ever. Amen.